Tilapia og luon. Higala, mayong adlaw. Sa karon na ako'y nagian diri sa kuan sa may Langob banda kining Outland Adventure. Kung gusto kag bukid, kung gimingaw ka sa inyong bukid, laag mo diri ako. Sa karon wala siya bayad, wala po'y tao. Ako ra isa. Lami kay paminaw no, bukid kay siya. Dapli nang siya karsada niya. Siya agi diri, gusto na ko siya nga tan-awon kung unsay naa sa sulod. Lami kay palibot nimo bukid. Kuan ni kung padulong ka kung kuan, padulong kag Matina Pangi, magiani mo ni siya. Outland Adventure. Napod sila yung mga kubo-kubo mo ni ilahang na sila yung mga kubo-kubo. Pero lami kay siya kay ngano man ma-feel nimo ang kabukiran. Nasa kuan. Pero duol ra kayo ni sa downtown, duol ra kayo. Mga siguro 10 minutes biyahe gikag downtown. Nanaka diri. Ma-feel nimo ang bukid. Ni feel nimo. Sa karon wala siya tao. Kay nagka pandemic man. Nya kung naa na ni tao diri nay bayad. Sa karon atong sudlon. Kompleto sila gamit diri naa sila CR. Naa sila CR lago lang nako ni kay gimingaw ko sa amuang bukid. Naman ay bukid nga duol sa syudad. Mo ni. Mo ni siya gala. Bukid kayo. Mingaw. Wala siya tao. Kundili ako ra gyud. Nya mosulod ta diri Napod sila diri kuan kining gusto bitaw mo kanang climb good sa PC. Pakita na ko Pakita na ko. Mo ni siya Oops, mo ni siya against the light sa climb sa PC Ano siya? Karon mo paubos ta. Kay na daw sapa daw diri Ingon tong mga higala na ko nga bata dito sa gawas na daw sapa diri Tora day Pwede daw ta ka pamingwit diri kung naa kay kuan na kay bingwit. Pwede ta ka pamingwit diri Gwapo kay view Lagan. Ani kung gusto gusto nimo nga murag layo ka sa pollution diri tuara diri tuara ga pamingwit sila. Tadto na to. May sapa diri kana sapa na green ang ilang sapa diri, green ang color sa sapa. Nagpasabot kay green ang color ingon sa mga katigulangan daghag isda. Atong sudlon. Napod sila kanang gitawagod nga kanang sa muana sa mong bukid ang tawag kay atad. Tabukan to spikas, gunit ka spisi. Green ang color, bulag lapos ni siya sa Crocodile Park nga tubig. Napod tayo mga higala diri namingwit. Mga higala na to nga namingwit diri Okay kayo.
Higala. Daghan magkuha. Ha? Wala pa? Pero unsa ni siya? Unsa makuha diri nga isda? Tilapia og luon? Halwan? Kami ano eh. Unsa may gigamit niyo nga paon? Paano na niya mo? Gwapo ni siya ba kining pastime good? Ay kanang kuan siya kanang gitawag nga Minolor. Gwapo pud no. Pero unsa ni siya diri higala? Libre siya kung mamingwit diri Dili boss. Okay ko andiri nga. Isulod ang nga dire. Oo. Ani pareha pud ta ba ning sulod ra po ko. Kadiya rin. Tanaw mo gwapo kay view higala oh. Oh? Gwapo kay view ba? Oh? Kini siya nga sapa, asa man ni siya gikan? Stagnant din siya. Kini siya kung tayo magbangka-bangka. Diri agino. Kini pwede siya. Kana na bisita dire. Oh. Kuan magrent diha. Ah. Pang tilapia nila, umukot nila dire tilapia. Mamukot sa tilapia. Okay. Nakasuroy ra jud ko diri higala, nindot man day kayo. Nawa na bularag sa muang gitawag nga sapa sa sumlog, pero lahi lang sapa diri green. Ingon sa mga katigulangan kung daghan daw, kung green daw ang color sa tubig, nagpasabot daghang isda. Tinuod siya higala? Niyobi pa niyobi. Sige. Pakitaan mo na yung paon. Oo. Ngit-ngit pa. Higala, salamat kay higala ha. Ako ra jud ning gidaog ba kay tinga ko nga duol ra kayo sa kuan, duol ra kayo sa kalsada ba. Nya nakita na ko nga siug agi diri Uy. Hingani day kagwapo day ang area oh. Higala, salamat ha. Enjoy kay mo ba? Muna gitawag nga paspas nga oras. Higala, hi kas kong vlog. Higala, hi sa kong vlog. I-add mo sa imong vlog. Oh sige, Andy Piezas. Oo. Asa man eh? Nga, mentoring? Dili. Kuan niya ko kanang gi-vlog lang nako niyang area diri ba. Sige, salamat kayo kaibigan ha. Mo ni higala. Kung gusto day mo nga kuan, gusto mo nga dool ra bitaw sa kuan, dool ra sa Davao, para nato kay naman sa Davao nya. Siyempre taga bukid man ta. Mingaon gitag bukid. Mo ni nga nakita nako, nagian lagi nako siya. Nakita man nako ni. Mo ni. Nindot na kay view. Nao. Green kayo ang tubig. Nagpasabot daw basta green ang tubig. Daghang kay isda. Pero wala na ako tanawa ilang kuha kay maulaw pud ta. Kung mag-upi na daw ni diri karon pa siguro next year mag-upin mo ni karon gipasagdan sa tag-iya tungod kay mo lagi ni. Di man pwede magtapok-tapok og more than 20. Mo ni higala. Dool ra kay ni sa downtown mga siguro 10 minutos. Hangak. Pero gwapo kay kung gusto jud kag bukid diri. Oh. Asa libre nga payag dia oh. Gusto ka magdala kag pagkaon. Dool ra sa highway, tapos pag kuan mo ba bukid na gid siya. Kay numdum tas tuang lugar, di ba? Hinumdum tas tuang lugar. Mas may nga lugar gani. Unang-una hinduan na to ang ato ang gitawag nga kaagi. Kaagi sa tuang lugar. Mo ni. Oh. Di ba? Bukid siya pero pero kompleto siya. Gusto kag muna gitawag nga kung gusto mahilig jud ka sa gitawag nga sa Tagalog nga kalikasan. Dili. Sudlon gyud nimo ni. Para nako hilig kog kagubatan diri Oh. Guwapo kayo. Dool ra kay ni sa Davao, kaibigan. Kanang gusto ka mo overnight, pwede pero diri
mag-overnight ka diri nga kauban imong pamilya, magdala lang daw kag tent. Pwede na. Magdala lang kag tent, okay na kayo. Ya, ma-feel na nimo ang kagubatan. Oh. Dala lang kag buki kaning gitawag tent. Mao ni. Ya. Diri ra ta kutob. Salamat sa pagkuyog higala.